Hi guys, mazong adlaw itong tanan. Salamat sa Ginoo kay nakabakod pa mi karong adlaw. Magkuan ko karon mag walking. Lakaw-lakaw ra ni di ko mudagan. Hinahinay ra. Karong atong tiil may exercise food. Kalakaw-lakaw. Manila ka, mantay lakaw-lakaw Manila. Sa Manila kay wa may ka lakaw-lakawan. Naa to lang kuan sakdanan. Abog ka adyo. Regsay buta. Abog ba? Agpanahon kay kuan man. Nagtutaligsik. Okay ra kay maligo kun sa uli. Di pa ta paling tunog di ta mudagan. Dagan kay bawo to nang populasyon. Magkuan ra. Lakaw-lakaw. Tawas. Matubuntag nong. Di sa mga kanong nanagat ka? Nagat. Aw. Gi ka daw Mario. Abi kog nanagat ka kada kay dagoan. Abi kog nanagat. Oy oy oy. Rita ka. Bulinaw. Bulinaw. Tingnan bulinaw. Baik kog bulinaw ba? Lagi manang bulinaw Anan. Hari manang yung bulinaw presko pa? Hani kurang mul ngon. Tagpila nang hang bulinaw Ya. Makilaw na. Oh. Hala, makilaw rin si? Tagpila lang sa kilo. 180. Sa kilo naman. Sa kanhani po ni. Bangus. Ano ni? Bangus nga dagko, napatay mulmul sa guldanggit. O napatay budloy. Galunggong. Tagpila po ng galong kung nanan. Pila man 260. ha? 260. 60. At ito ka naman itong kuan. Ito ng bulinaw. Dengan zakari. Naglakaw-lakaw may tiwas. Nawa na magtaligsik. Salamat sa Ginoo kay wa ni hangat. Sa una ka hangatan gud ko. Basta mutukag ko diha. Sa katong gani ha. Ganahan ning tagbang mi. Pag uli, wa ni hangat. Salamat sa Ginoo. Gracias Dios. Sa Manila adto jud mangita og kwarta ag mga tawo. Dahil sa Bohol, kung ano ni, bakasyonan. Uli na kanong. Napay utanon sa inyo nung. Ang sa utanon sa inyo na, tanom ni ng pedila. Nanabas ti tenday? Awa pa. Hamaday. Aw. Awa ato na siguro to. Muli na may kay, mangubkob si Insimita og kamuti. Ako po, suway ko datog na aba kay labog kuha nagjuta, humuk-humuk siya kay uwan. Nada ng kamuti. No. Pila ka mo kuha des lagi. Ano man sa kakilo pod to. Giring agna. Daw yung nabili do kabugdag ko sa isak sa kaguban. Pagdas Manila og kamuti at ang kaksun. Kuang na. Sud sa bag. Isud sa bag kablo, butangan mo kamuti, kapajas, nangka. Kada lagi buwak na lamingon. Karon po ko lang nakakita. Tiya. Kuang na nang. Kani ba na? Pod. Nay buwak nga lamingon dari ibabaw, daplin sa kalsada. View ka jo. Mauneg ang kamera nga Insta360. Ang taning ibaligja. Ang ipost sa Facebook. Unsa kay gisayangan man ko. Ako na lang gidelete agang post kay di na ibaligja. Asa ka ko mapatok og bahay na nilapit. Luag man po si Zano. Imo pa ni?
Ha? Yung paning kalsada kanina. Ay, lamig dapat kalsada. Sama na to. Ano yan, si? Yung mga ni. Utlanan na ng saging. Dito. Dari, pwede nga na. Tanain si. Apay para mo galakwan. Karang na saging nga rin tumba dari dapat ako na mo tuba. Ha? Luag-luag po no? Naman himo farm dani. Jaka ni mga lubay sayang pagpamot doon nga namunga ra ba? Masaka pa. O gamay ra nga bay, dani. Kuha na diha, tamakan para ubos pwede pagkatam na no. Hari-hari na pa sa butangan, lamay maglamaw. Huwag pa takalamaw insi, pasakatag butangan sa. Sa kabulig. Ning habog naman kaadjog lubi. Dako sila parami ning lalin. Grabe na rin nagkuhan man, nagdungdung. Nay na nga kuhag isda te. Sige kuwan-uwan. Haning isda, pantat. Ang masuk kaya pang gidapan. Di iglas. Sedang. Diba? Mano, magni. Da sila rin doon sa mga dami. Upat kamay, di? Sayog na. Pinuha naman tudaan. Ganda gabi, magsabaw na ta. Hindi ko nag-dibit. Di lagi ko nung siya. Kaya uwan, mabasa. Daton. Saan mo yung sadla na kaya kuwi pinsi. Ano, paano na ako dito sa... Naidang isa ra dito. Dako sila plurami. Kaya hang ibanan si Linlin karong gabi eh. Nanglakaw man sila plurami sila undoy ja. Iban pud agbana ni Linlin. Kaya to kuno sila manu. Manu to sila kay aron isuwa. Kuan nagron tinglit sa dagpanahon, krisis. Mo magkugil naman sa dupano atos dagat nga na suba. Makakuha mga jud karang naisidanon. To na sila plurami nanglakaw na sila. Nada rito tay mga taos basak ko Kita mo? Nakoy pakita ninyo nga mga tao sa basak nanguha sila og kanang nay isda na mukot. Kay sige gay darig uwan-uwan. Naka na sila na namukot na sila. Kita ko gani ha. Na sila kuhang isda pantat siguro unsa hawan ni ngana. Kabasakan man na pero gitubigan. Kay grabe lagi uwan sa gunson. Mutuwa ka unsa mawa na pud. Dadari pud na. Dan na siguro basig na pantat. Huwag mo naman ang betangag pukot. Kakuha na kag suwa. Na kaning dagami sa humay. Tubuan pa na siya og waping. Basta ingaro nga tinguwan. Kakuha na sila isda. Kasuwa na sila panihapon. Basta magkugi, makasuwa man zib. Na basakan. Agalang basak dari kay arang majuha ka ajog mga uhay. Sa unang panahon, katunay nagtrabaho pasta tayo og basakan. Gabis pud mi nga na. Magtresir. Sa una kay kuan pa man tresir, pero karon tagsa na lamay mo gamit og tresir. Ang gamiton kasagaran karon harvester na. Ag tresir tagsa na laman na. Ag ina lamang pagtanom dari, wa magdengan. Ay na kani ani hunun na. Tuwa dito. Pas unahan. Katong pas unahan green pa kaajo. Nja dari kamutunon pa. Muli na ko. Yan ang buntag. Nag-walking ko karjo truck kaning uwan man pud. Limot ng balong. Ah. Wah. Wah. Lagi menggawas lagi menggawas. Menggawas. Dari gawas. Wow. Ilang lang pala to, te.
Are, are, kaos. Buhian naman na nito. Buwan na. Buhian sa ganang nito. Huwag gabas na makalimut. Dali. Doon mo ko dati ah. Stop na! Enough na! Nanay mo pa. Enough na! No. Wala lagi mong nanay. Ibisa ka. Kada mo gawas? Nakita si Datan. Hari kuha na mo. Dili ka? Iwat na? God, si Alatan. Nakuha na siya. Tuglo silang sabot si... Water natin. Water? Sawa ni? Ito. Siro. Mama, saan ni Mama? Ha? Wow! Gawa ng dalito ni Hap-ihap. Ginalan ko pa pagsanina para ugma. Enough na, enough? Dari Ma. Okay.